make it right. Show me, Lord, the way into your heart. Make me Jesus, not to depart. Guide me, Lord, forever in my life. Teach me to make it right.
still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Be still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Maayong adlaw na usab sa matag usa ka nato. Anata magpadayon ta sa atong pagtuon sa Book of Acts chapter 5 verse 12 to 16. Ang title nato mao kini: When the living but unseen God is who people worship. Kung ang buhi apan di makita nga Dios mo'y gisimba sa mga tao, dunay gahom, dunay kusog, dunay pagkaputli, ug dunay multiplication. Akong basahon sa English and then akong i-summarize ang text. Acts chapter 5 verse 12 to 16. Pero una ta magpadayon, magampo ta mga igsunan. Balaan ug gamhanan nga Dios kansang gahom masinati apan ikaw physically dili makita. Pero buhi ka. Ug imong gipamatuod ang imong pagagamhanan in so many ways, O God. Ug ang among teksto karon magapamatuod ni ana. We are asking, Father, for you to open the eyes of many, to teach, to rebuke, to correct, and to train each and every one of us. Ug i-accomplish ang imong mga katuyuan sa among matag kinabuhi, Ginoo. Gamitan lamang usab ako. Himuha nga ikaw makita, madunggan,
ug ikaw gayud ang mahimaya. Because sa tanan namong pagkabuhaton Ginoo, ikaw man ang pinaka-importante. Lord, salamat lang kaayo, Amahan, nga imo kami gitagaan og chance to know you. O karon magpaila na usab ka, dini ka namo pinaagi sa among pagtuon. Dawat ang tanang dughimaya, Amahan. In Jesus' name we pray. Amen. Sa atong teksto, sa Acts chapter 5. The apostles performed many miraculous signs and wonders among the people, and all the believers used to meet together in Solomon's colonnade. No one else dared join them, even though they were highly regarded by the people. Nevertheless, more and more men and women believed in the Lord and were added to their number. As a result, people brought the sick into the streets and laid them on beds and mats so that at least Peter's shadow might fall on some of them as he passed by. Crowds gathered also from the towns around Jerusalem, bringing their sick and those tormented by evil spirits, and all of them were healed. So atong makita dinhi ang mga apostoles nining panahona, daghan kana kay sa gihimong mga milagro, mga wonders nga tungod sa mga panghitabo nga atong niyang i-backtrack ta, atong makita nga nay di naganahan mo join nila, naasay daghan na ni-join na nila. So, ang miracles nga ilang ipamuhat, mga katingalahang butang, nakahimo gayud sa daghang mga tao nga muadto mudol kanila o magpatambal. Pobre og dato ni nga mga katawhan. So, the amazing thing is pagyud sa kadaghan nila silang tanan nangaayo. Manang dadon ta mo ngari sa atong outline nga again, kung ang usa nga di makita or buhi nga di makita nga Dios may simbahon sa mga tao, dunay joy display of the power or spiritual power and strength and purity nga atong makita dinha sa atong pambasa verses 12, 15 and 16. Dunay say pagkaputli sa mga katawhan. Dunay spiritual multiplication at the same time. So, ato nakibaw-an last week mo ni. Doon ay mga real, R-E-A-L, Christians, o mga real, R-E-E-L, mga artistahon, nga mga Kristohanon. Plastic sila, nagpakaroon ingnon sila, ug niapil sila sa bata pa kayo o sa bag-o nga gitukod nga simbahan ni Jesus Christ. Atong ibawan last week nga ang mga ngalan gihatag diha sa Biblia pag-compare sa duha ka klase nga mga Kristohanon, real o real. Ang mga tinuod o ang mga plastic. Ang tinuod nga magtotoo atong hibaw-an gipakita diha sa pagkatao ni Barnabas. Ang miniisab gihatagan sa tag example diha sa pagkatao ni Ananias og ni Safira. Nga kansang mga kining duha nga klaseng mga tao nag-offer sila sa halin sa ilang mga kayutaan nga ilang gibaligya aron matabangan ang mga pobre kaayo nga mga Christians. Ang problema lang ni Ananias ug ni Safira, ilang kickback o ilang gikuptan ang tinuod nga halin o ang ilang gikuhaan ang tinuod nga halin. In doing so, nangilad sila, nabakak sila sa balaang espiritu ug tungod ni ana dadayon sila, namatay sila diha-diha. Gihukman sila sa balaang espiritu. Ug nasaksihan ni sa mga katawhan. So, na-mention nato last week nga mao to ang first discipline sa history sa early church. Nga nakahimo kayong daghan kayong different responses sa mga katawhan. Sulod o gawas sa simbahan, nahimo gyud siyang nagkakuan gyud sila kanang nagkaguliyang. Di yung kaguliyang nga nasamo kundi nagkaguliyang ang sulod sa mga katawhan. Mao na nga akong gitatulan jud ni nga kung ang di makita apan buhi nga Dios mao simbahon sa mga katawhan, dunay jud mga panghitabo, dunay ebidensya. Kay nasa ibiyata ang kadaghanan sa mga tao karon
simba o mga Diyos nga dili makalakaw, dili maka-save silang kaugalingon. Sila ang luwason, imbes unta ang Ginoo may muluwas sa nisimba kanila. Muna nga, makita na to nga, kung ang mga katawhan nga ningong Kristohanon misimba sila buhi nga Dios, dunay epekto, dunay kausaban, dunay gahom nga imo makita sa ilang kinabuhi. Munang dadunta mo sa point number 1. Kung ang buhi apan dili makita nga Dios may simbahon gayud sa tao, dunay joy display sa dako o katingalahan nga spiritual power and strength. Mo na ato nakita sa verse 12 nga ang mga apostles nagperform sila daghang miracles, signs and wonders sa daghang mga katawhan. Ug ang ganing mga katawhan nga nagtapok mga Kristohanon, magtapok ni sila diha sa colonnade, Solomon's colonnade, ngadto ni sa usa ka lugar dito sa templo. Now, dili na first time nga gi-mention sa Biblia nga ang mga apostles, okay ba, ang mga apostles katong first 12 disciples minus 1, naghimog miracles. Gi-mention ni in Acts chapter 2 verse 43. So, ngano man gi-mention ngadto, nya karon gi-mention naman sa ugbalik nga all the time sige naman og mention og mga miracles. Usa ka bukbuta nga akong nakitaan, gipakita dinhi ang increasing power. Nag-anam grabe ang gahom sa Espiritu Santo nga nagpanglihok sa mga apostoles. Manang makita nato dinhi gani sa verse 15 and 16. Nga gisulti dinhi nga daghang mga tao nagdala sa ilang mga masakiton. Og kay wa man sila kabutangan, wa man sila mga hospital at that time, gipamutang nila sa kadalanan ang mga masakiton. Ug naglaom gani sila nga ikalabay ni Pablo bisag na lang ang iyang anino maayo unta ang mga masakiton. Ug gawas ni ini daghang makatawhan ang ni-gather gikan outside sa Jerusalem, nagdala sa ilang mga masakiton ug ang mga taong gipangyawaan ug nangaayo silang tanan. So klaro kay dinhi. 1, take note sa verse 15. Ang mga masakiton asan nagibutang streets. Imagine ka streets. Nara ka sa dan, white cover. Maka-imagine ka nga ang tanang kadalanan puno sa mga masakiton nga naghigda din ha. Of course, kung ay masakiton na dyan mga nagbantay. Okay? Kaya di man makahimo, makatabang, makaasikaso ang mga masakiton sa ilang kaugalingon. Now, naatay picture ni Ana karon ang pandemic, di ba? Natasak pandemic karon din dagahang mga masakiton. Ang ato lang karon is gipamutang sila og mga facilities nga na-cover, na-ay electric fan o ban gani aircon, nya nagisla higdaanan nga nindot giatiman jud sila mga doktor. Pero kani sila mura sila gi ukay-ukay gibutang ra sa daplin sa daan. Okay? So manaingon nga mo ay nakalahi sa atong panahon ug sa ilang panahon, pero nakalahi sad kidis lang magstay og pila ka adlaw sa streets nya magtuob-tuob ba sila o magunsa pa sila diha para mga ayos sila. Gipakita din ha sa Biblia nga nangaayo silang tanan. Sa to pa dili ra nagpili-pili ang mga apostoles kung kisa ang ilang ayuhon. Ilabi na nga atong makita nga ang verse 15 nagsulti og beds and mats, higdaanan og banig. Ang higdaanan sa Greek is klinyon. Hato pa kanang soft, mahalon nga higdaanan, diin ang dato maoy radyoy maghigda. While ang mats or banig mao ni gitawag og krabaton, kanang gahi sani dili jud humok, og ang kadaghanan maghigna ni ana ang mga pobre. Makita gani nato ni sa Mark chapter 2 diin ang usa in town ka paralytic nga tao gibitbit sa upat ka tao ug kay di sila kasud sa balay kay daghan na jud kay tao nya hadto sa gawas di sila kasud, nikatkat sila sa balay ug ilang giguba ang atop kay may clear man ug ila jud gituntun ang masakiton nga naggiputo sa banig. Kay imagine ka
inana ka pobre. Ya pila to sila ka kilometro o naglibit-bit ato ilang masakiton. So magkaisunan, use your imagination. These people who were there, who were sick, were both rich and poor. Pobre ug dato. Ug ang pobre ug dato, kung masakit di ay, nakinahanglan di ay og tabang. Nakinahanglan di ay sila og milagro. Di ba para sa itong time karon? Nga, pag-igo sa COVID, wala man naman ng COVID, nga rikos mga pobre, nga rikos sa mga slum area, nga rikos mga squatter, kay usa ka balay, daghan kay na sila dinha. Bisag ang mga dato na nga igo. O ang mga dato sa mismo, duwa sila'y garantiya nga sa ilang kadaghang kwarta, maluwas sila. Yes, na daghang nangamatay. Nya worldwide pag yun ni, worldwide sa tibok kalibutan, ug nasa'y mga nakalingkawas ni ini. So magigsunan, what is it that this verse is teaching us? Nga kitang tanan, bisag unsa ka kakusgan, matumba ra jud ka. Di kinahanglan moabot kag katiguang una ka nga matumba. Matumba ra gyud ka anytime. Ug ang tanang tao, what God is teaching right now is nagkinahanglan tag tinuod nga Dios. Dios nga dili mo tan-aw dato ka, ikay atimanon, ikay unahon. Way tan-aw tanaw ang Ginoo sa imong kapasidad na bakay kwarta. Kaya wa man ngay kwarta ang Ginoo in the first place. So God is a God of mercy. Maluluyon siya nga Dios. So kitang tanan na kinahanglan gayud sa kaluoy sa Ginoo. So imagine ka sa kung usa lang kani ka street nya napuno masakiton, didaghan na kaay nagbalita, no? Nga naidaghan na ngayon ngadto mga apostoles, mga followers ni Jesus Christ. So ang mga towns o ang mga palibot sa nga mga lugar sa Jerusalem nga dunay mga daghang masakiton na ngadto usab sila. Og imagine ni sayon ba pagdaog buang? Kang buang labi na mag-wild din ha nya kanang buang kusgan biya kay na because mapuno man sa kadaghanan sa dawtang espiritu. Ilang gipangda ang mga katawhan nga gihasol o gibinuangan sa daotang espiritu. So, imagine lang ko sa chaos o sa kagubot. Kaya ang masakiton, maghigdara mo ginawa naman yung mabuhat, kaya masakiton. Pero naghigot ka din haog o nagda ka din haog tao nga nasudlan og daotang espiritu. Unsaon na nimo pagpakuyo? Unsaon na nimo pagpalingkod? Mayong gas, ayog saba, ayog lihok. Lisod ka ayo. So maka-imagine ka may suunan, the desperation sa mga katawhan. Nga tungod sa desperado kay sila, naguno na sila murag na may maabtan din sa pagpanambal nila ni Pedro ug uban pang mga apostoles. Nga ang ila is si Pedro unta bisag mulabay lang sa dinhi nila umi nga sa iyan lang anino maayo ang among mga masakiton. There's another story that sa time ni Jesus Christ nga diin ang babay ningon siya makakupot lang jud ko sa tumoy siyang sinina ni Jesus Christ maayo ko and naayo gud ang babay because of her faith. Now, wa kisulti sa Biblia kung nangaayo ba gud sila pinagi lang sa anino ni Pedro or wa ba gayon silent ang Bible. So dili ta mo speculate, di ta managna, di man ta mananagna. Pero nakasayod ta nga possible nga ang ilang gihunana si Pedro tungod kay si Pedro ang unang nagwali og 3,000 dayon ang nabira ni Pedro gikan sa kangit-ngit, gikan sa kahugaw ning kalibutan, gikan sa kamatayong dayon ngadto sa kinabuhing walay katapusan ngadto ni Jesus Christ. Ug labaw sa tanan si Pedro magud ang prominent kana bitaw mas makita nimo kay si Pedro biya outspoken siya nga tao. It's possible nga maong si Pedro ang ilang una-huna. Pero kung imo sang tan-awon, ang mga panghitabo ni atong time sa early church, replika sa time ni Jesus Christ. Kay sa panahon ni Jesus Christ, bisag asa siya, nagaayo siya mga masakiton. Even ang patay mga buhi. No? Nya,
Grabe ang miracle signs and wonders ni Jesus Christ ug usa to ka prueba nga ang balang espiritu naa kaniya ug labaw sa tanan nga siya gayud ang pinadala sa Amahan. So makita nato dinhi nga ang pagpadala ni Jesus Christ iyang giprueba nga siya ang manunubos nga makahatag og kagawasan sa pagkaulipon sa sala. Nga bisag asa mo ato si Jesus Christ na daghang panon sa katawhan nga mukuyog o magsige jud og kuyog-kuyog niya nga naglaom sila sa kanunay nga ang ilang masakiton mao na say maatiman. So mao ni dinhi sa case sa apostles nganong sige magbalik-balik nga naghimo sila miracles, signs and wonders katingalahan nga mga butang sa pagpangayo tungod kay gipakita sa Ginoo nga iya ning mga tao o gipakita sa Ginoo nga sa ilang gipamuhat ug sa ilang gipanulti ug sa ilang pagkinabuhi nga ang ila yung gisunod mao gyud ang ilang agalon manunubos Ginoo nga mao si Kristo Jesus. Ug sa ilang pagbuhat ni ana ilang gipakita nga ang ilang Dios buhi. Kaysa mga at sa karon biya daghang mananambal, daghang muklaim nga mananambal nga naasad sila gahom-gahom. Ang pangutana ni ini maigsuunan. Bisag karon daghan kami ngon Christian sila, apan kung masakit sila managan sila mananambal. Nga nay gahom-gahom. Ya tan-aw nimo ang mananambal kinsa man na siya, unsay klase sa iyang kinabuhi. Unsay mga sala ang iyang gipamuhat. Kay ang tao nga nagpagamit kunuhay og espiritu apan ang iyang kinabuhi wala mausab. Sayawa na. Apan kung dunay manambal pero makita jud nimo nga iyang kinabuhi naglakaw sa Ginoo iyang iproklamar. Kay daghan man sa kunuhay mananambal nga maayong tao. Sa man pakibaw jud maayo jud na siyang tao nga di makakabasa siya unahon nagsiyang kasing-kasing. Nagsibad yung kagsunod-sunod og lakaw niya kung nagunsa siya din ha, unsa iyang gipamuhat. Di kagabi ilaw galabi nagway makakita, unsa may iyang gipanghikap, asa man siya padung, unsa may iyang gipangtan-aw, wa ka na kay bawo ni ana. Apan kani sila nga mga apostoles nga naghimo og mga dagko mga milagro, ilang gipakita sa ilang kinabuhi nga sila gayud instrumento sa balaang Dios nga buhi apan dili makita. So gipa-proof, na prueba ang Ginoo sa iyang pagka-Dios diha sa mga kinabuhi sa mga apostoles. O pinaagi ni ana na-declare sa ilang mga kinabuhi nga si Jesus ang Mesiyas. So ang present time karon daghang affected sa COVID. Sa kung giingon nimo, mo embrace lag science, mo embrace lang bisag unsa na lang para lang gyud vaccine mangutana sila kinsay tawo nga makaayo kinsay doktor nga pinakamaayo kun nasay kwarta paliton na nilang doktora musali sila sa bisag unsa anywhere na lang mo adto sila kung mahimo mulupad sa baba para kwaon lang ang tambal mudawat sila sa ilawom sa kadagatan para ilang kwaon ang tambal but no ang real sickness manggod sa tao nasa kasing-kasing. Manifestation lang na, magawas na lang na diha sa kinabuhi na daghang sakit kay una sa tanan masakiton ang kasing-kasing. Mao na nga ang kinahanglan natong mananambal si Jesus Christ. Walay lain nga makatambal sa atong pagkamakasasala. O nga ang kanang physical nga pagtambal sa Ginoo secondary na lang na, ikaduha na lang na. Kay mag-unsa man ang imong lawas kung mabot kag 100 pero ato gapon kag imperno. Kaysa mabot ra kag 50, 60 pero ato kag langit. Asa man gani ana? Eternal or temporaryo. So, ang pangutana ni ana, anong mahadlok man ang tao nga mamatay? Una sa tanan ako nakitaan, wa man gud kibaw ang tao unsay mahitabo niya kumanyag biya ning kaliputana. Ug ikaduha is ang tao di gana mo biya ning kalibutan na kay para niya hala ni wadwad kog pila ka tuig na ini nga nako nindot nga balay nako nindot nga auto nako pamilya etc. nya para niya di ko gana mo biya ni ini.
greed ang kalaog sa tao, ang ka-selfish sa tao. Ug ikaduha is because gawas nga na-love niya ang mga butan ng kalibutana o ang tao ng kalibutana, wa gyud siya kibaw asa siya padung. Kung makahiba pa lang ang tao nga dunay kinabuhing walay katapusan nga mao nang matag Sabado ug Domingo or every naghimo mi ni ini nga wali is for you to know. Kay di man ni ako naman sa Biblia. Basaha ang Biblia. Imo masinati dinha nga ang Ginoo ni offer ni hatag og libre nga kaluwasan. Maimo na. Libre man na dawata nga dunay pagtuo. Ug dawaton nimo nga ang imong kasing-kasing sama sa usa ka bata. Di ba ang bata mailab gay nimo yun na okay, na giputos nimo na okay hindi na imo na yung manhuman bato da ito. Kay ang bata madawaton. Mao na nga ang kinabuhi nga gi-offer sa Ginoo is His Son Jesus Christ. Mao na nga mo arita sa lain nga punto, point number 2, nga kung ang buhi ug di makita nga Dios mo'y gisimba sa mga tao, dunay pagkaputli ang ilang kinabuhi ug ang tanan nga magasimba dinha. Kay magbasa nato sa verse 13 nga wala nay kaayo ni kuyog nila bisan pa nga ang tanang mga katawhan ni tuo ug ni taas ang ilang paglantaw ani mga tawhana. Ya, ang ingon diha sa King James, and the rest dared no man join himself to them, but the people magnified them. Mura man siya in conflict, puro man siya nagsumpaki sa verse 14, di nagaingon, nga daghang mga kababayan o kalakinan nga nadugang sa early church o sa kaning bag-o nga simbahan gitukod sa Ginoo. Yang dinhi gisulti sa 13, nga daghan na wa mo kuyog nila. So, sa may buto sabot ni ini. Kung tanaw na to ang previous event lagi, nasa akong gisgutan ninyo, si Ananias ug Safira. Diha-diha, sa ilang pagpangilad, sa ilang pagpamakak, sa ilang pagpakaroon ingnon, gihukman sila sa Ginoo kamatayon, diha-diha dayon. Ako nagatuo, ug sa akong nabasa sa gayong ubang nga commentaries, mao sa dang ilang uban, ang uban na sa ilang mga panghunahuna, pero paminaw nako, mao ni akong baruganan, mao ni akong interpretation. Nga, daghan sad pareha ni Safira ug Ananias nga mga kunuhay Christian. Ganahan sila kay murag sikat mo gud ang mga Christian, na sikat to sila mga nanguyog la ni Peter, ni Paul, ni John, etc., ni James. Nga ganahan sad sila nga nasikat si Barnabas ta hatag siya ang yuta. Baligya sa yuta ato sa ihatag. Pero ang ilang manggod is plastic, dili jud tinuuray. Ganahan lang sila magpasikat silang kaugalingon. So kanisan nga mga wala pa ni nakabaligya sa ilang mga yuta, wa pa ni sila kahatag kunuhay ngadto sa mga apostoles para i-distribute ngadto sa mga pobreng mga kaigsuonan. For sure nang gawas ni sila. Ingon sila di na tadiha kuyaw dahil ni. Kuyaw ng pundok ka, kay kinahanglan tinuod ka, di ka pwede maka plastic. So muna nga, that's why I believe nga ang verse 13 is mga nagkuyog na ni nila ug nanggawas ang uban. Pero manang makita sa nato dinhi nga ang Ginoo gyud di siya ganag plastic. It's either tinuod ka nga Kristohanon, magsubay ug maglakaw sa iyang pamaagi. Kaya ngayon lang nga iyang pamaagi unsaon siya pagsimba, iyang pamaagi unsaon nato pagduol, iyang pamaagi unsaon nato pagkinabuhi. Kay kinsa may nipalit sa atong mga sala. Kinsa may nilukat nato sa pagkaulipon nato sa atong sala. Diba ang iyang anak nga si Jesus Christ? Diba ang ngayan lang nga ang nilukat nimo sa tanan nimong utang mao na gyud imong silbihan? Kita may kay tag-utang kabubuton is si Pilipino. Ay, grabe kay kung utang kabubuton ni Mayor, Grabe kung utang kabubuton ni Sir, ni Ma'am, kay katong naglisod ko, nga na yung hospital akong anak, wa mo ko nangayap, rin ni offer,
Nga katuwa pakot ofere unta ang akong anak mauni matay na jud. Uy, ako namatay na unta ako kung wa jud ko dad sa hospital ni sir or ni mama ni mayor ni kinsa pa na sila na. Grabe kay ta nga magtaulipon ta og tao. Pero kini Ginoo gikan sa langit nagpakamatay na lubong na banhaw. Ug wa may lain jud makapalit sa atong pagkamakasasala o mulukat sa atong pagkamakasasala ang Ginoo ra man gyud. Apan ato siyang kalimtan-kalimtan, ato siyang ibutan sa daplin, di nato siya tutukan, di ganita mo basa sa pulong niya. Ya ganata matug langit. Ganahan ta nga ayuhon ta sa atong mga sakit. Ganahan ta nga pasaylon ta sa atong mga sala. Apan wa ta kaila sa Dios nga naa aning Biblia. Bisag unsa pa nimo katapulan nga mubasa. Kaya ko tapulan sa kumubasa sa una. Basta dahil nagkaila ko sa Ginoo, kibaw ko, di ko pwedeng dili ko mukaon sa pulong sa Diyos. Kaya ang Mateo 4, nagaingon 4, Jesus Christ mismo ningon, ang tao di lang mukaon sa pan. Kung dili kanhanan mukaon siya, kinahanglan mukaon siya sa pulong nga manggawa sa baba sa Diyos nga butang na din he. Di nakakinahanglan, asa man yung pulong sa Ginoo, asa man yung nakukaon, asa kong maminaw, wa man ko'y load, wa man ko'y radyo, wa man ko'y TV. Hala, nadadyo daghang free nga Bible app. Ma-download. Kung nakapalit ka og cellphone, then, maka-download ka og Bible, og basaha kay mauna ang imong kinabuhi. Na diha ang kinabuhi. In short, kaning mga tawhana, ganahan sila mugawa sila sa church. Nya, cheerer lang sila, cheerer. Di sila ganahan nga sila jud ang player. Ug apil sila sa team sa Ginoo or God's team. Nga maghimo jud og tinuod nga commitment or pagtugyan diha sa kaugalingon ngadto sa pakigrelasyon sa anak nga gipadala sa amahan. Kaysa imong pakigrelasyon sa anak nga mo si Kristo Jesus, imo siyang giila nga imong agalon, magpailawom ta kaniya isip Dios ug ato na diyong kalimtan ang atong mga selfish nga mga tinguha ug dili jud maguna ang atong gusto. Nya tungod kay taas ang standard sa Ginoo, mao nang makita nato sa early church nga ang mga fake, ang mga real REL believers ni undang og fellowship oy namalahin og laing simbahan. Mao na karon ang magkasimbahanan ningon nga Christian na mao magihapon na born again Christian mao magihapon dagamang fake. My heart is crying out for that. Kaya di man sa disiplina ang mga authorities. Kaya nga hadlok mo disiplina nga naman tighatag og love offering, mga pastor gihimong negosyo ang pagpangalagad sa Ginoo. Oh, my prayer is that God will just one day cause them to really realize they're doing a great disservice sa Ginoo. Kung ang tinuray nga Kristohanon, dili mahadlok og disiplina sa Dios. Ang tinuray nga Kristohanon, malipay kung siya badlungon sa Dios ug bisan pagpinaagi sa mga tao. Kay balikon ko sa pag-ingon, dapat ug ngayan lang nga kita mo ilaw mo duol ni Jesus Christ kay pinaagi lamang sa iyang dugo kita nalukat gikan sa pagkaulipon sa sala dito sa cross sa Calvary. Manang ito ako ang purity sa early church mahitabo gihapon niining panahona if and only if ang leaders sa simbahan maglakaw sa katarong ug sa espiritu gayud sa Dios ug dili sa unod dili sa iyang kaugalingon. Akong kutloon si Rabbi Zacharias. That is a very well-known speaker. Gigamit niya sa Ginoo to speak to many people nga mga dagkong yung mga tao sa kalibutan. Nakaisuri niya ang usa ka leader sa Middle East, batanon nga leader. Iyang ipangutana. What is the greatest need of the hour of the Middle East and of the world? Sayon ako, unsa may pinaka kinahanglanon jud guys nining panahon sa Middle East ug sa kalibutan? Sa pinakinahanglanon kaayo. Ang young leader ni reply, leaders with integrity
and young people have a model in a leader to follow. Akong bisayon. Ningon ang young leader, taga Middle East niya, kinahanglan ang panahon karon og leaders nga dunay integridad ug ang mga kabatan-unan dunay sila yung model nga ilang makita diha sa ilang leader. Ang leader dapat mo ay model sa paglakaw sa Ginoo. Before ta makabadlong sa sala sa uban, badlongon sa nato atong kagalingon. Apan di magyud ta kabadlong, di ta kadisiplina sa atong kagalingon. Kung di isad ta magpatudlo, magpa-training sa Ginoo. Kung kunan ka mapil sa iyang training o sa iyang team, kinahanglan sa ka muduol niya o magpaubos. Umingon jud ka, Ginoo imo kong disipulo. Disciple ko nimo tudloy ko. Manang si Peter o ang ubang mga apostoles, nahimo silang leaders nga dunay integrity, integridad. Ug ang kaning young nga church, naslay model sa mga leaders nga ilang na hibaw-an. Kay para na ako magsunan, integrity is purity of heart, out of love, submission and obedience to God. Ako bisayon, ang integridad sa usa ka tawo mugawas lang na sa putli nga kasing-kasing nga dunay gugma, pagpailawom o pagsubay sa pamaagi sa Dios. It's God's power. Nga doon natin integridad, it's God's power. Nga doon natin gugma, it's God's power. Nga kibata magpailawom. It's God's power, dili ato, wa tay kapasidad sa pagbuhat ni anak. So, basig nagkunaw na ka nga, di man ko leader. Pero kung ningong ka Kristohanon ka, o follower ka ni Jesus Christ, ang Ginoo, giset apart na ka, sanctified, gikan na sa word nga sanctus, santos. Gilain na ka sa Ginoo para ang imong kinabuhi, iyang usbon, umulon, kilisan ka, labahan ka, kuskuson ka, aron mausab jud ka, ug ang ubang mga tao nga nakakita sa imong kausaban over the years, makonvince sila nga dunay di ay tinuod nga Dios buhi apan dili makita nga pwedeng makapausab sa dagang silang kinabuhi. Mahimo kang inspiration. Di ka kinahanglan ka ng sought after nga speaker ka. But when people who knows you will see the change in your life, di ba sila masunod ni Jesus Christ? O katong di sa gahapon, maminaw gihapon sa Ginoo, o di sila gahapon believe sa imong kausaban, ilan na ng problema. Mo na nga, point number 3 is this, dunay spiritual multiplication. Kung ang buhi nga Dios nga dili makita, mo'y simbahon sa tao, o sa pundok sa makatawhan, dunay jud multiplication. Sa man multiplication? Murabag makadala ka. Kaya dili man sa tao makakonvert ang tao, pero makadala ta o makatawhan. Manang verse 14 ingon, bisan pa ni ining murag wa ni nadaghan nga murag nanggawas ng pahawa sa church, sa early church, pero daghan gihapon ang mga kalakin-an o kababayan nga nituo sa Dios o naapil sila sa ilang pundok or their numbers. Daghan matingali ang dili motuo, pero daghan sa gihapon ang motuo. Kay mao man guni, nihunong sila sa pagkuyog sa mga apostoles, kay nahadlok sila nga ang tinuuray nga condition sa ilang heart makitaan, o hadlok sila nga chop ang ilang beauty o mamatay sila sa tungod sa Ginoo nga may hukom kanila. Pero kaning mga tao nga nituo, na may mong kanimo, sa maning believe, nituo ka. Nituo ka sa kabutang nga wa nimo nakita apan nadunggan ug nakita nimo sa mga kinabuhi nga gipangusab. Ug labaw sa tanan, wa sila'y power ang mga apostoles nga murag kuan pa sila kandila o sabay lang mga kahoy, mag-seremonyas pa sila nina, una panlaayuhan ang usa ka tawo. No, they just go and pray, lay hands, umayang tawo. Gipaprueba to sa Ginoo. Di kay ta makakita ni anang mga butanga karon.
But even then, na-attracted sila. Kani mga tawhanan, na-attracted sila first and foremost, dili tungod nga nangaayo ang ilang mga masakiton. I believe na-attracted sila ni Jesus Christ, nga nakakita sila sa kaanyag, sa beauty sa Ginoo. Sa mga katawhan nga ni kumpisal nga si Jesus Christ, ila ng Diyos ug manluluwas. Kaya ang kanindot sa Ginoo, ang beauty sa Ginoo, makita sa matag relasyon sa matag usa. Kaya ang simbahan, ilang kita na og maayo, nindot makaslag relasyon, magpundok sila, mag-prayer meeting, di man sila mag-chismis. Magsimba, magyud sila niya, naagyud sila, mutanaw sila sa pulong sa Diyos. Inikasimba nila. Di kay murag nag-extemporaneous speaking lang na ninha ang apostoles niya man, nituodahin sila. Nakita nila nga, ang relationship nila, dunay gugma sa Diyos, nga walay pihig-pihig, way pili-pili. Unconditional love. Nakita nila nga usa ang ilang kasing-kasing ang early church ug usa ang ilang panghunahuna nga nakdayag ug nakita gani ni sa ilang generosity nga out sa ilang blessings ilang gipang share ngadto sa uban. Na question. Daghan pa ba ka ang na-attracted sa beauty sa Ginoo? Makita ba pagka ni sa mga katawhan nga niingon nga sila Christians? Ako nito nga nagyapoy mga katawhan nga nakasinati sila sa beauty of God pinaagi sa mga churches or ministries nga tinuray gyud ni simba na og nahigugma sa buhi ug dili makita nga Dios. Kaya ako nito nga ang mga kasimbahanan nga ni worship gyud tinuray waslay nakitaan, pero ni worship sa sila di nga makita apan buhi nga Dios. Mo exhibit sila, magpadayag yun sila power sa ilang kinabuhi, pinaagi sa balang espiritu. Kay daghang pamaagi ang balang espiritu, iyang ipadayag nga naa siya ng tawhana, o naa siya ng punduka, pinagi sa bisag unsang mga pamaagi. And most of all, makita yun na nato sa kinabuhi. Karon ang mga tanang Christian, dili man ka automatic nga makalehan sa kanya makuha dahil mo maayo. Depende na sa Ginoo kung ganahan siya. Nga kanang tawhana, maayo o gamiton ka. Muna nga, ako nag-ampo. Nga ang tanan nga niingon nga siya nagailag Ginoo. Mahimo unta kang tao nga tinuray mo simba sa tinuod ug di makita nga Dios. Diin, makita sad sa imong kinabuhi ang imong makanunayon nga pagsubay o pagsunod sa iyong pamaagi. Kanabang kinabuhi nga way liko-liko nga mamurag diretso lang ko kung nanay mo tanaw, pero kung ay mo tanaw, muliko ka. Unta ang imong kinabuhi kung ningon ka Kristohanon, makapa-attract, makapadani unta sa ubang makatawhan nga sila usab mo ilag mo tuo ni Jesus Christ ug sila usab maluwas unta. Maigsuonan, you are the greatest miracle. Ang imong mga kausaban, ang pagbiya nimo sa inom, pagbiya nimo sa drogas, pagbiya nimo sa kaulipon sa immoralidad, sa mga sexual nga mga butang. Ang imong pagbiya sa imong pagkabakakon, chismusa, unsa pa na pagpangilad, pagpatay. Mao ni ang mga butang nga kinahanglan makita. Ug di lang kay makita karong adlaw ya kung malayan sa dilang balita, kundi makita gyud nga ikaw nahimong taong gawas nun sa mga sala ning kalibutan. Wa ko ningon di dadyo ka makasala. Mapalpal gihapon ta, pero kaning mga hugaw nga nitapot nga klaro ka ayo kung bayot ka, di nakabayot. Kung tumboy ka, di nakatumboy. Kung bigaon ta, di nakabigaon. Di nata himuon nato nga negosyo ang lawas. Di nato itukmod ang uban sa pagpakighilawas. O ibaligya ba nato para ipakhilawas sa uban? Maigsunan, ang gisikig ingon sa Biblia, nga usa ka commodity nga ibaligya sa tao. Or magiyang tag mga merchants or traders o kaning mga negosyante. Kibawa mo ang sa pinakangilngil nga negosyo karon? Unod.
body and souls of men. Tanawa na sa chapter 18 sa Revelation. Sa una, mingon ta nga, ay, mulukdan tag prostitute, kay siya ni baligya voluntarily sa iyang unod. Kay para niya mo na yun yung pinaka-paspas nga na ako'y kwarta. 1 hour lang, okay na ako'y kwarta. But right now, children, gimanipulate sa ilang mga family nga ibaligya ang ilang lawas ngadto sa mga foreigners. Ang uban, makigminyo kang foreigner, astilan. Ang uban, ay lagminyo foreigner, pwede sa kamahikap, manilang ka sa video. Nga magpadalang na ang foreigner pemi o kwarta, maiksunan. Do not sell your children. Bisag dili pa ni mo imong anak, wakay katungod sa baligya og tao. Kay kitang tanan na baligya na ta sa sala. Bisag ang mga bata na baligya na sa sala. Apan gilukat ta sa mahal nga dugo ni Kristo Jesus. Gipakamatyan ta para sa iyang kamatayon mabuhi ka ug mahimo kang tarong nga tao. Pero maingon, di na mahitabo kung dili ta mo surrender sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Ug maingon, Ginoo, di ako. Hugaw kay ko, turuin mo ko. Dawaton ko ikaw nga akong Diyos ug manluluwas. Imo na korong adlaw, ug tabangi ko nga di na ko magliko-liko. In Jesus' name, amen. That's all we need to do. Ug naglaom ko most of all, mahimo unta kang instrument sa kamot sa Dios. Ug dili mahimong instruments sa kamot sa yawa. Kay ang mahimong kang instrumento sa yawa, you and the demons and Satan will fall in a fire of hell. Apan kung naka sa Ginoo, you will be with God forever in heaven. Again, every day, make a choice kinsa imong silbihan. But as for me, isimba ko, ug dili makita apan buhi nga Dios. Buhi siya. And my life is an evidence nga pwede diyong usbon sa Ginoo ang ngilad hugaw bati nga kinabuhi. So how about you? Do you want to stay there or do you want a change? Kung ganahan kag change, call us, text us, i-share sa ni, ipabot sa ni sa uban kay dagahan ang mga tao nga nakinahanglan nga makadungong nga dunay paglaom diha ni Kristo Jesus lamang. And may you not deprive them of the chance to know that there is another life and another chance in Christ. Amen. So please share and like, and most of all, give your life to the Lord. Let's pray. Father, what a wonderful God you are. Karong nagtindo ko diri para nako mura to 1 minute or pinakatas 5 minutes, but it's already beyond 40 minutes. Ang akong pagbarog pag-explain sa imong pulong. Pero para nako Lord kulang. I can go on and on and on because it's not me, it's your power. It's you, O God, who is in me, who wants to tell and continue to tell and speak to many people that forgiveness sa sala is available sa tanan nga maghinulsol. Ug ang second, third, fourth chance is available o Ginoong Diyos sa tanan nga maghinulsol. Ginoo, kinsa maning naminaw karon nga wala pa makabaton o kinabuhing dayon, wala pa makailakan nimo, dadain taon ni siya o Ginoo. O kung gusto siya para niya nakaila na siya nimo, padayon na itaon kausaban. O kung gusto sila dinaganan mo usab, Ginoo, ikanay bahala nila. Kaya nga numang pugngan ka sa pag-usab sa ilang kinabuhi ng kausaban, makaayo man nila. So Father, I just commit them and even myself and to everyone nga naa dinhi karon, ang akong team, Lord, and I'm so blessed, O God, to have people that are helping me nga mapadayag ang imong mensahe. I ask you also, Lord, to bless them. Salamat kay man. Whatever we have done or accomplished, Lord, among ibalik kanimo tanang pasidungog, tanang pasalamat kay imo ug imo gayud kini. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you
And please share and like.